Gahiya po na ni Mabri, oy! Giuhaw na dyan ko pag-ayo ba? Habula po na nga sundang, oy! Dili pa dyan ko kahimo ni halo-halo ba? Uhaw na pa dyan kayo, dili pa dyan maabrihan! Miap, da nang gabrihan ni Bakikang, uy. Magunsa ka na siya, Drabay. Ay, basi maghimo na siya halo-halo. Lami, biya ka ng halo-halo, bay. Kaya nakakaong ka na, dugay-dugay na ba? Wow! Tamisa po sa sabaw, ali, oy! Aron, kay wala naman ni sabaw, ako na lang pangbut nga ng ingredients. Kani, daghan kay kong ipangbutang para lami kay niya akong halo-halo. Wow! Plus, dapat siya kay chocolate. Wow! Kapuya, oy! Pero sige lang, lami makain na akong halo-halo. Kalami ano akong halo-halo, oy! Daghan kay mga ingredients, bay. Dapat siya kay duha ka chocolate. Kalami! Lamiap, da nang kaon-kaon, Bakikang, dra, oy. Mangayo kong testingan ni Bik. Murag, oh, maglaway-laway na ko ba? Uy, Bakikang! Ha? Ngayon na naman po ka duriya daw. Naglaag ramong ko ba niya? Nakakita man ko sa imo, ha? Mangayo na po ka sa akwa. Dili, manggod ba? Unsa din ang gikaon, Bakikang? Kani? Halo-halo. Nga na chocolate ba? Lami kayo do. Lami din na di ay. Sa milasan na daw. Chocolate nga ni. Bulo ka po di mo, oy. Tagay ka ni Kor, makabalo kong lami bagdili. Bala ka dya. Mahal kayo kung palit ani. Unya, mangayo ura ka. Isa ramang ka buok. Bala ka dya. Mahal magani kayo akong palit ani chocolate. Tanawa, oh. Ulita, pwede mo Bakikang, oy. Dili man ka mga tag. Bala ka dya. Wala man gani ko ni mo kitagaan ato imong lulipap gani. Langan po ba? Isa naman to ka buok. Lasip po tayo. Bisa na. Bala ka dya, ah. Dili, di ka manghatag sa kuha, ha? Bakikang, unsa to?